Straight to the point. Dito sa kauluhan mahigala na kaarangkada naghinay-hinay ang pagpahigayon o niya o impeachment mga higala ni Vice President Sara Duterte. Nanumpa na kagahapon si Senate President Chis Escudero mga sukiting paminaw ug unya manumpa pod ang uban nga mga senador alang mo-serve sila as senator judges ni ining ipahigayon nga impeachment ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. So atong tan-awon daghan pa ni mga questions mga higala nga mga hatagag pagtagad dito sa kauluhan. Diri sa ato sad, kumusta man to gahapon rem? Ang sa provincial board wala na ipasal tong 1.2 billion ha. At least nahilom na sila tong 1.2 billion. Straight to the point. Nga supplemental budget o mga resolutions atong gipalabang gahapon. Dili na ingon nga dunay mga kontrobersiya ha. Kay importante may gala nga akong ipadadaan nito atong reporters nga maka-check dito. Kay karon gud mga higala sa GS naman taron so kuha na lang 20 ka adlaw na lang sa di pa mahuman mga higala mo naog na June 30 ha. Mo kanaog na sa Kapitolyo si Gobernador Gwendolyn Garcia. Og 20 ka adlaw na lang sad ha ang kinini ang matawag nato kinabuhi sa 19 Congress. So kung dalion posible may galang makahatag na sila sumon ngadto kang Vice President Sara Duterte do na sa 10 days sa pagtubag ni ana. Unya tubagon niya mga kagalaan tagaan pod og 5 days ang prosecution nga makatubag sab, no? So malagmit nga ibutang ta lang kung ika-10th day mahigala makatubag sa Sara. So ibutang ta karon di pa man maka padarong adlaw day kin og sumon. Abutang ni mga ugma baka. So adto pa gini sa June 21, medyo apiki ang time. Kung magisgot ta mga higala og kuan kay June 21 unya Domingo wa may labot. Sa to pa na ay 5 days ang prosecution kutob sa mag-hearing sa Sabado day. Mo ilang kuan? O Sabado Domingo ibanag Sabado Domingo wa nagamay na lang time gyud. So sa 19 Congress posible nga masugdan at least makapanumpa ni mga senator judges. But kini mga manumpa kuto na sa pagpanumpa ning uban sama ni ning Pimentel, ilang Tolentino, sila si Bong Revilla, no, kay Tam Jones sa malampon ni sila. Straight to the point. Ang 28th Congress na puhon, mo'y mopadayon ani mga kagalaan kung ang question maka-crossover ba o dili. Lain-lain ang mga opinion, unya kay kini case of first impression man, so dako pa ni mga higalang hisgutanan sa umaabot unya nga kongreso. Kay kung panalitan akong gikwinta-kwinta og ugma sila makapada og sumon, ibutang talang. Or bisag karon makapada og sumon, ang ika-10th day tua sa pitsa 20. Unya Sabado Domingo 21, 22 wala naman kay Sabado Domingo. So naay 5 days ang prosecution, wala gi time sa 19 Congress dili makasugod ang hearing ini. Pero ilang ipugos nga sugdan, pwede siguro pong sugdan. No, pero inyon ta nga ikonbikto si Sara ining 19 Congress, medyo apiki, oy. Ha? Mga tao mo, alma po mga tao, mingo po, oy. Ano sa nakalakihan mo magilamo-lamo man lang na ninyo. Straight to the point. So, ang ilan ni ron nga makasugod sa 19 Congress, o mulabang ba sa 20th Congress o dili ba? Maunay mahitabo mga sukintig paminaw, no? So, sundan tanan dapita, doon ay mga punto nga raise pod kagahapon, sila si Senador Tol Tolentino, si Senador Coco Pimentel, si Senador Risa Hontiveros o si Senator Peter Alan Cayetano nga mga punto nga ilang gi-raisad kagahapong adlaw mga kaigalaan. So balikon ko ang pikas-upikas nga habig dunay ligon nga mga arguments, no? Mo crossover ba sa 20th Congress? Duna sila argumento nga mo crossover gyud. Apan kadtong supak sa pag-crossover sa 20th Congress duna po'y ligon nga mga ebidensya o mga basihanan sa balaod nga dili na makatabok sa 20th Congress. Straight to the point. So mo ni ang atong atangan mga sukintig paminaw. Alas 9:39 na ang ato karon nahipos nga kwarta mga higala, alang sa katong namatay in taon nga bata mga kigala ang 11 anyos, niabot na tag 59,492 pesos.